Karon natay pagahisgutan. Uso na kayo ni karon mapa social media man o mga barangay-barangay. Kani akong istorya karon dili ni panghadlok, kundili para di na mo mahadlok. Kay karon naslay ginatawag nga kulto. O grabe na po na aron ka uso. Sumaong karon ingnan ta mo nga di ta dapat maghadlok-hadlok anang kulto kaysa tinuod lang mas angay pa mahadlok ang kulto kaysa ato. Kay ingon sa kadaghanan, daghan na daw mga balay-balay nga gipangtuktok anang giingon nila nga kulto. Unang ingon ako nga ayaw mog tuo-tuo anang tuktok-tuktok ug nay mo tuktok abrihin na. Kabalo ba mo nga daghan na kay nahitabo karon sa mga balay-balay nga sa kwarto na makalibang kay tungod di na malibang sa ilang CR kay nahadlok na nang gitawag nila nga kulto. Ang uban pod di na mulaag kay tungod anang ginatawag nila nga kulto. Ug ang isa pa ana sa among barangay wala nay tanod, wala nay mukorpyo sa mga maglaag-laag ay tungod anang kulto. Sa tinuod lang maskin pag magkorpyo mo diha, wala naman pud mo'y korpyohon. Kay nahadlok na mga tao sa kulto, alas 6 pa lang sa gabi, kanang mga tao ha, tuan na sila mga kwarto, natulog na. Mo nang ingon ako sa inyo ha, ay gyud mog tuo-tuo anang kulto. Kay kanang kulto, di na tinuod. Puntahay man galing, kay karon nag-uras na og mga alas 7 sa gabi, na amay manuktok sa inyong portahan. Kulto lagi, tarawa! Ako ni Mingo George. Ayo. Makitulog ko Mingo George B, wala na ko abri sa balay. So love me like you do, love me like you do.